Kaanindot daon ta kundi pamusabok ang adlaw. Wala untay mo duaw nga anino sa mga kamingaw. Karuning nagkahinandas matugnaw nga kahapon. Moabot na usab ang laing mamingawong kagabi. Tibailhan nga doon na ang panahon nga kita magkalagi. Mahagtos na ang kuldas sa atong gugmang gihimugs. Ang atong pagminahalay nga naway kabatayan. Lugtabo na usab sa laing suwab sa kamay namo. Dili gayud ako malimot kanimo og sa atong kagahapon. Bisan pa man pukawon ang halawom kong katulugon sa mga damdugdaman sa mga kaagi tanghalang dumon. Magpabilin kining basuni sa kasing-kasing kong malawom. Mas malimot patingali ang adlaw paghalok sa iyang salupan. Mas malimot patingali ang dagat paghalok sa iyang lapyahan. Ug mas malimot patingali ang tubig pag-agas sa iyang tinubdan. Ug labaw pang malimot tingali pag-awit ang mga kalangkaman. Apan ako samtang may hinungaw pa ang akong ginhawaan. Dili ko gayud ikaw mahimong makalimtan kay ang imong pangalan. Nahipatik na sa basahon sa kasaysayan sa akong kinabuhi. O ikaw dagayon ang maanyag nga binuhat mao'y buhit kong pinili. Himuon kong gabayan ang imong kaligdong o kabuutan. Nining akong pagpanaw nga mahilayo kanimog pipila ka buwan. Aron nga sa akong pagbalik ako lang gihapon sama sa paggikan. Sama sa akong pagbalik ikaw lang gihapon ang kanhi akong gitalikdan. Isaad ko kanimo nga ikaw dagayod ang akong mahalon ug pangga. Iuban ko kanunay sa akong pagkatulog ang madanihon mong bayhon. Ug sa matag pamasibas sa sayong kabuntagon ikaw akong nantawon. Diha sa layong panaw sa akong hunahuna kanunay mahandom. Gibaptas ko ang siot nga dalan sa imong pagpaantos. Nga gihulga sa laang sa madulong nga kabuntagon. Kapintas sa kapakya sa kaayo mao'y imong gipalos. Gibinlan mong samad kining kasing-kasing nagmagulaan. Dili ko tuyo nga tibawon ang balawog sa kagahapon. Nga nalibkas kuyamoy sa imong pagkamabalhin. Kay ang gantuo nga nagpali sa imong pagkamaluibon. Mihagsa sa tugkaran sa napasagdan kong kaugmang. Nuntan ko na lang ang nagdisog dag-on sa pagmahay. Kay wa na'y paglaom human mibiya kanako ang kalipay. Ug niana unyang mga bukton nga ikaw nagpauraray. Makabot mo unta ang langit nga kanhi atong gipangindahan. Isipon ko bakaha nga wala na'y bili kining pagbati. Nga bisan pag may adlaw pa nga musidlak ning kinabuhi. Kay human ikaw kanako mibiya sa daklit. Mitikyop ang kangit-ngit na hanaw ang akong langit. Ayaw palandunga nga nalaos na ang bulak sa atong tanaw. Hinumdumi katong katami sa saad nga atong gipanumpaan. Og lingia ang katahom sa kagahapon nga imong gitalikdan. Basin imo pang mahandom ug mobalik ka sa akong tiliran. Kay tiunay man akong nagmahal ug naghandom kanimo. Busa nagpaabot ako aron tumanon ang atong mga damgo ug kadtong talikala nga nalugtab sa suwab sa kinaiyahan. Bukuson ta pagpalik uban sa gugmang way katapusan.
Hapon kadto, ug nagpadulom na ang adlaw sa iyang salupanan. Nagpauraray atus panas nga nag-umbaw sa madanihong hunasan. Sa kalit lang gidagpi king handurawan sa nagbakong sugilanon. Ug unya nanumbalay pagbalik kadtong malamaton nimong bayhon. Nakita kong imong larawan, giaguan pagduyan sa kawalaan. Anaa pa ang kanhing kamadanihon, nahupong sa katahuman. Nanaligdig, nanulo ang lusok sa nagbangutan kong mga luha. Kay ang kala sa kamandag sa paghamdong, ning dughan wa man mapala. Gipugos ko gayud king kaugalingon nga kalimtan ka sa dayon. Apanaulipon gihapon sa mapintas kaaging halandumon. Kay ang tapya sa dagkong balod nga nangapusgay diha sa baybayon. Mihulma ang imong panagway, nagduyan sa kamadanihon. Pasagdan ko lang motikyok ang kagabion sa akong kalibutan. Ug mahubas ang tuburan sa luhang way pagtang-uning daganas. Kay ang pirla sa pagbati dili man mo taliwan ning panungduman. Busa aron kakalimtan, di nahandumon hangtod sa kahanturan. Kapalaran, unsa bagayod karon ang angay kong pagabuhaton, nga ang kanhigi pakamutya ning kaisipan mahanaw sa dayon. Aron makapahulay king kalag pagtukaw sa naidlas nga gugma. Wa magkatakdo kay ang garbo gipakasama sa tubig ug lana. Matagtag na ugutlo kanunay ikaw ang gihando. Pagkaon walay gana kay mularawan ang imong katahon. Dili na halos makatulog kay ana ikaw sa akong damgo. Apan ang gibalos kapakyasan kay kitalikdan mo ako. Abi ko bag ang panahon day may kausaban. Abi kog ang adlaw day mosalop ug unya mosubang. Ingon man di ay niini ang gugma daling makalimot. Mga saad o panumpa gihabulan sa imong kamao. Gusto na akong mahanaw ning nagpangutan nga kalibutan. Aron mawagtang ang kasakit nga nag-umiduning galamhan. Og didto unya sa mamingahon kong lubngan. Ituwaw ang pagmahay ni nahitong pawak sa kaalaw. Katamisan dumo ni atong panahon sa atong panayuhan. Ang tanang himaya kalipay gudya ka atong gisaluhan. Apanawagtang ang tanan kay nabalhin man ang imong gugma. Ngano ba nga ako pa'y napiktima sa imong pagtungian? Giayran ko bisan pa ang anino sa imong larawan. Kay ang basuni sa pagbudhi nagngulngol ning dughan. Mga binhi sa pagpati na laos sa mga kasakit. Hinungdan nagbalanusan kining aping nagpingit. Mga luha hunong na sa pag-agas ning akong mga mata. Wa na'y umoy kining balatian nagsapwang sa imong saluma. Pasagdi akong magsapupo ning nagusbat nga mga saad. Kay giulipon sa kagulanan kining alawat way palad. Bayran mong mahal ang mga luha sa yuta niya tagan. Kining apyugon nga pagpati nga imong gipahila. Maningkamot pagbarog gikan sa iyang pagkapukan. Aron ituaw ikaw malapason sa gipanumpahan. May adlaw da nga magpayad ka ni pagpaantos mo kanan. O kiniunyang pagbangutan uban sa akong mga bakho. Mookob sa imong dughan hangtod ang pagbasol dili mapala. Kung moabot na ang takna ng palad dahil sudya.
tuyo nga banhawon ang tunod sa atong kaagi. Kay ang ukabhang sa atong kagahapon dugay ng nabuli. Apan unsabay gahom nga nagpaluyo kanimo kamingaw, nga ang mataglip ka sa gutling nagtali kanako og kahitlaw. Ang tapya sa dagkong balod nga nangapusgay diha sa baybayin, nagmugna og larawan nga mapahiyumon og madanihon. Unya ang malamaton mong bayhon nakakabig ning galamhan, hinungdan nga sa tiunay nga pagbati ikaw gihanglan. Ang huni sa lingganay nagbukus sa atong pagpinatian. Gibayaw lagpas sa langit ang himaya sa atong kalipay. Kay ang giiliw nga damgo milungtad kayud sa kaminyoon, di inagsalo kita pagdimdim sa alak nga malimpayon. Apan sama nga ang kahayag ipaluyuhan sa kangit. Mausap ang kalipay gihuros sa hangin sa kasakit. Kay ang minahal kong mutya isakdaw kanako di bathala, nagbilin og laod sa mga kasakit ning naitos kong luha. Sa imong pagtaliwan padulungan to sa laing kalibutan, nahugno ang langit ug ang atong mga handumanan. Kanunay naghadla sa naglatagaw kong handurawan, ang masanagon ug malamaton mong daran. Sa sulod ni ining subo kong dughan wa nay laing makaagaw. Nabugos na ang tanan dungan ni atong imong pagpanaw. Masakit na yugto na umol sa sugilanon sa atong kinabuhi. Hingpit ko nang gibilanggo sa talikala kining pagpati. Bisan halayo na ikaw apan anaa pa ang imong mga hadla. Sa hanap mong anino nga daw sa langit ko na lamang makita. Karon igo na lamang ako sa paghupit sa atong kagahapon, kadtong mga halandumong kaagi sa hinikalimtang sugilan. Dili ko lang ibuot pakliin ang panid sa atong kagahapon, kay mawi-wi lamang ang samad sa handumanang masulukon. Apan ang imong pahiyong og bayhon masugong matag-at. Busa dili kaligayan mo sakto ang suha sa kamina.